init na po. Okay, praise God. So, ang pulong ni kabuntagon, giuluhan siya of God's promise. So, ang saad sa Ginoo. Dami yun, saad sa Ginoo. Kisabay mo toong ang Diyos na ay saad sa kanamusta ka nato. Amen? Amen. So, salamat sa Ginoo nga si Lord na sa isaad nato mga igsuon, nga sa nag-eskwela ka, pag-graduaton, gid kaniya. Sa dihang mudagan ka, o sa nagidaganan ni mo karon. Mudagan ba kag pagkagawan, konsihal, o plano ba ka. So, padaugon ka sa Ginoo igsoon sa iyang pagtugot. Pero kani nga, plano mga igsoon, nindot siyang paminawon o maangkon nato, di ba? Amen. Kung naay saad si Lord, di mga padaot, badatuon kaniya, pauswagon kaniya, tagaan kaniya bindot na pamilya, sa may lain, pag-graduaton kaniya, himuon kaniyang kanang sana presidente sa job. Ganaon kaniya bisag unsa igsoon, but ang mga nga saad mga igsoon atong sabton nga kini base pud sa akong pagtuon ug sa akong nabantayan sa pulong sa Ginoo na agud sa kondisyon. Amen. Dili pwede mo saad si Lord sa imuha ug muhatag sa imuha ug wala kay dapat nga buhaton sa imong kinabuhi. Asa naman ang mga mata ninyo? Padayon tahan. So, unsa may mga saad sa Ginoong ihatag niya sa mga kinabuhi? Una, pwede nga humanon ka ng eskwela, di ba? Ang may mga ginikaron na to diri o nato diri karon nga ka mag-eskwela jud. Pero nagtuo ko igsoon nga kita pud nay pangandoy ta, di ba? Ang atong mga anak makahuman og eskwela gayud. Amen. Buta na dili sa sarili ba? Tagaan kag guwapa kasawa say. Nabot nga panahon. Praise God. So, kayo nung tugikan sa kuwan. Kahit na milk. Bitaw, tayo ka. So, pwede po na nagkanta niya negosyo. May saad ni Lord na di ba na yung mga nagnegosyo na ito dili karon. O niya, nagkanta o negosyo sa Ginoo. Malipayong pamilya. Isa may nag-angkol o malipayong pamilya. Amen. So, muna saad ni Lord sa ato nga, kanang mahimo kang successful sa kinabuhi. When we say successful, dili makabot lang nimo imong ipangandoy. Amen. Kung dili na kay kalipay igsuon, bisag dili ka dato, dili ka wala kay kadato sama sa uban pero malipayon kang kauban ng Ginoo. Amen. Kung successful, pwede nga maayong panglawas. Ngawit na mga pangandoy sa mga pobre, bahalag pobre pastor pasakay na may panglawas. O malipayon nga pamilya. Pwede ihatag sa Ginoo nga kining saad sa Dios kining kaluwasan sa pamilya nga ang tanang pamilya nato makahibaw sa kamatuoran ug mga lagad sa Ginoo. Mao bali pangandoy ko nako igsuon nga sa wala ko nagpastor nako nagampo ug sige akong pamilya makabaton sa kaluwasan ug makabaton og relasyon sa Ginoo. Amen. Kay walay laing igsuon nga pangandoy sa Dios nga ang tawo nagikan sa sala, giguba sa sala, mabalik ang iyang relasyon sa Ginoo. Sumod dinhi pangandoy sa Ginoo igsoon dili makabaton og relihiyon, kundi makabaton og relasyon kayo diha sa Ginoo. Kay mo ni paglaom sa Ginoo sa mga kinabuhi. Ilabi na ning langit, mo sini pinakasaad ni Lord. Isa musugot kag sa dili, daghan kag plano saad nga imong giangkon karon, pero ang tanang tawo gigsoon ang pangandoy sa Dios kitang tanan makabaton og kinabuhi kung walay katapusan. Ingon ang John 14 nga ayaw mo kaguon o kabalaka kay salig ka mo sa Dios ug salig mo nako kay muuli ko sa langit ug mag-andam ko dapit alang kaninyo ug dili pa ni tinuod dili ko ni sulti lakin pagkasulti kitang tanan mo biya ang kalibutan na. O niya gusto ni Lord nga kitang tanan makaangkon og dapit ngadto sa langit mga igsuon. Mo ni saad ni Lord sa matag usa nga kinabuhi nga bahala na lang ug wala kay naangkon nga butang kaning kalibutan na basta kay makauban ta sa Dios sa langit mo ilabig importante. Amen. So, kini nga saad dapat akong pugtan o makampot sa kinabuhi kay kanang kita kanang tao na agi purpose sa kinabuhi. Ang tao gani nga way tungog sa kinabuhi wa sa kaibaw sa purpose niya sa kinabuhi maglatagaw ra gina siya. Nakasuway mo ana nga wa ka kaibaw ganun mo mata ka. Mo nangingon sa pero mga para kanino ka bumabangon. Sumatay mo na pinugama sa Nescafe. Nakasuway mo na nga mubakod na lang mo kay naanda ninyo nga eskwela ka, maminaw ka sa mga maestra, mag-project ulit, kahon, tulog. Nga na rin, yung routine ito nimo, nga sa mga ginikanan ka, ano trabaho, mata ka, mo trabaho, pero wakay tumong, ang munang gabuhat ka ni Ana.
Prosopya ka na ko igsoon diha sa Ginoo pag ang tao na ay purpose sa kinabuhi na nakahibaw siya gibuhat sa Ginoo, giluwas siya sa Dios unya gusto niya nga ang iyang kinabuhi iyang ihalad sa Ginoo kana ang kinabuhi bisag na ay problema malipayon siya nga makasagubang sa mga problema nga naman nakahibaw siya ang purpose sa kinabuhi. Nagstorya sa akong asawa niya ang gabi na siya ka-chat nga ang iyang amigo sa una si Christine na ako na siya amigo nga kahipog. Kay nabukatan na siya kayo sa iyang kinabuhi, wala na siya kaibaw sa iyang kinabuhi, so kung sa iyang buhaton, wala siya kaistoryaan sa iyang mga problema. Maybe the reason why igsoon tungod kay nalimot siya siyang tumong sa kinabuhi nga magpadayon. Amen? Wala nga kaibaw ko igsoon nga ang Dios na adyo'y tumong sa atong mga kinabuhi. Gusto niya nga kana nga purpose ni Lord, kanang saad ni Lord, atong unod. Amen? Atong buktan ba, atong gunitan. Kay maayong buktan ang saad sa Dios, kay kining saad sa Ginoo mga igsoon, dili niya, ang saad sa Dios, dili bakak sama sa tao. Ilan ang numbers nga, kanang maayong buktan mo ang saad sa Dios, kay ang Ginoo dili mamakak. Dili palihas tapad nimo. Kalingas pa nimong tapad, be. Isan pa og kasaligan ang dagway ana imo na igsuon ginikanan nimo pero usahay ang utong saad mapakyas, di ba? Natay mga saad sa mga anak kinaguli na ko daghan na magdasa. Naguli na ha pabinutan maghugas pamilhi, naguli way hatag. Okay kaning bata ni malimot. So usa na sa mailan nga kita nga mga kamapakyas gid pero ang saad sa Dios sa madali ug sa madugay ihatag ni Lord ang saad niya sa mga kinabuhi. Ang pangutana kita bang taranatay gisa, nabatay saad na likuptan. Wala. Basta mabuhi, pastor, okay na ko. So dili pwede lang ingana na pataakay, tumong gabuhat ka ng anong naakay, gibuhat ni mo na tungod kay naakay saad na gipaabot sa Dios igsoon. Kaya daghan mo saad na bakaron umaabot na eleksyon. Tanang bukid akong papatagon, tanang pata akong pabugiron. Nananganan ng mga saad. Kita dito sa mo tunulan og mga blue or green, green. Bisiktos. Yellow man na. Kayo saan? Amin, di ba siya pastor? Sige ka, di ba? Dami kayang saad yung natinga nakagay, wala na natuman ang saad. So, dito na sa magdibate, magbulga, magwilga. Ang bugas ng tagban, pihasan na. So, dagat ang reklamo sa mo, tag-imputar ito kaniya o niya, pag human pa, paglingkod niya sa yung trono, wag na gituman ang maong saad igsoon, no? So, muna nga, sa atong kinabuhi, ayaw yun o kupot sa saad sa tao. Yan si mong tapad, ayaw kupot sa saad sa tao. Kanang ingon siya nga, ikaw na din akong ligugmaon hantod sa hantod, pakaslan ka na ko, sa kasakit o sa kalipay na nailantan o nakatiman na dako na ka, sige patiman. So diyan mo nga nagsuon nga ang saad sa tao mapakyas yun. Muna ayaw gid og kupot sa saad sa tao na mingon siya na pabayloas sa 5,000 kay banang kanang sulbuan. Yang pagkasulbuan ay paningil budyo mo ang imong utang masuko. So man ay problema karon. Nga sa atong kinabuhi igsoon nga nindot kaayo gyud nga ang saad sa Ginoo imong kuptan. Amen. Nagbubutar ka ayaw gyud pag expect nga kana nga imong gibutaran perpekto na mulingkod sa iyang gilingkuran. Ngano man kitang tanan gyud nga mga tao mas nindot nga imong kuptan ang saad sa Ginoo. Amen. Na yung tapadubalik kupti ang saad sa Ginoo. Kupti ang saad sa Ginoo. So nga naman na ato nang na-istorya igsoon tungod kay atong gibasa sa numbers karon sa numeros, akong istoryaan sa iyo nahitabo kaniha para kita malibog. Kay nalilibog na taniha. Lahi na ba na sa Tagalog? Sorry kayo. Okay. So kanina kan igsoon ay gipili ang Dios ng mga Israelita. Maraming mga Israelita. Or sa lain nga pinulungan mga Hudiyo ni sila. Mga Hudiyo mo, dako. So kani mga Hudiyo igsoon gipili sila sa Ginoo gikan ni Abraham. Maraming ngon Abraham. Ako mo pastoral pa mo katog. Maraming ngon Abraham. Okay, kini si Abraham gipili sa Ginoo
nga usa ka tawo nga mahimong usa ka nasod, nahimong Israel or Hudiyo, mga Hudiyo. Unya, kini sila gisaaran ni sa Ginoo og usa ka nasod nga gitawag og Kanaan. Kana ingon Kanaan. Kining Kanaan, matod pa sa Bible, flowing with milk and honey. Ang mga prutas dito sa Kanaan, duha ka tawo ang mualsa sa usa ka prutas lang tungod sa kadako ug sa kabuhat. Unya, daghan kay ditong dugos, daghan kay dito ang gatas. Okay ba mo sa mga gatas? Brand ba to or Nido. Basta kay abundansya ang ilang yuta sa mao nga Kanaan. Mo saan sa Ginoo, pero kay Kanaan gipuy-an ni siya mga tawo nga mga higante. Mga dagkong tawo. Ay siguro mga sama ni Goliath pa. Unya kini nga nasod mga igsoon gisaad sa Ginoo, pero kani katawan sa Israel na ulipon sila una sa Egypt. Kana mayon Egypt. Unya sulod sa 430 ka adlaw atuig na ulipon sa didto imo silang sulugoon. Pero sa grasya sa Ginoo tungod kay nihilak sila sa Dios, gipagawa sila sa nasod sa Egypt. Unya aning tayma sa Numbers naglakaw-lakaw sila padung sa ilang saad sa Ginoo. Kung ako masayop 12 lang ka adlaw or 7 ka adlaw kining kaningawan padung sa saad sa Ginoo nga Kanaan, 7 lang ka adlaw or 12 maangko na nila ang mao nga yuta. 7 lang ka adlaw nga lakaw. Tungod kay badlungon jamo sila, sige sila pakasala sa Ginoo, mao hinungdan nga imbis kay pila lang ka adlaw ang ilang paglakaw nahimong 40 ka tuig. Asa kana? Bagtas unta mo og 12 ra ka adlaw pero nahimong 40 ka tuig, tuyok sila sa mao nga kaningawan. Nganuman gitagaan sila og problema sa Ginoo tungod silang pagkabadlungon og pagkagahipulo. So muna ang kaning chapter, nakasabot na mo. Okay, so padayon ka mga igsoon. Muna nga, sa akong giingon, nga si Lord na ay saad nila. Okay, sa saad nila, kaning nasod sa Kanaan. Pero, tungod kay wala nila tumana ang sugo sa Ginoo, ang mao nga saad sa Dios, gidelay sa Ginoo. Napa ba ang tanan? Bago pa taga-sugod. So muna, hindi pwede nga muhatag si Lord o usaka saad igsuon na walay rason. Gitagaan taniya og saad gasa kinabuhi pero dapat na atay responsibilidad nga buhaton. Asa na mo? Halagi mo di halagi? Okay. So like for example, tagaan kaglawa sa Ginoo. Dili pwede gitagaan kaglawa sa Ginoo nga imo nang buhaton unsay gusto nimo. Gitagaan kaglawas sa Dios para imong atimanon. Matulog ka bulog ka oras kada adlaw. Moinom kag 8 ka oras. Wala ba ta tubig nga naay sulod nga tubig itong baso imong imnon, di ba? Mukaon ka mga pagkaon nga imong pilian. Ay go, glow and grow. Di pwede go ta imong kanon, di pwede karne ka puno imong kanon. Kaya sayo kang muli sa langit ana. Di ba? So ang punto ay nakasabot lagi mo, gitagaan kag lawas or kinabuhi sa Ginoo. Kani nga kinabuhi dili ni siya dapat nimong abusaran. Ano man gasa man siya. Amen. Munang dapat nimong atimanon, gihatag ka sa Ginoo nimo dili dan para imong binuangan kun dili nimo gayong atimanon. Munang daghan kay muulig sayo sa langit. Bisag dili pa nila panahon nga naman tungod kay wala gatiman sa lawas. Amen. So talento. Isa may talent dire. Ay, nakapastora nga. Di ko kibaw mo sayaw, di ko kibaw mo kanta. Bakit ito kita, tig-trapo ito ko. Talent, yan ko na. Chismis. Chismis. Pwede ka po. Suka man nabi, pulong sa Ginoo. So, ka na talent, igsoon, gihatag na sa Ginoo para imong palambuon, imong gamito ni mga pwedeng makakwarta ka. Nakuha na ito nga, gazumba dito nga, talent mo sayaw nga, tag 50 kada tao, 200 ka tao. Kada adlaw siya kada 5 o 7. So pwedeng gamiton nimo na para makakwarta ka or i-share nimo sa uban kay gihatag na sa Ginoo with a purpose. Amen. So dapat nimo nang atimanon, responsibilidad nimo nga imong atimanon. Partner sa kinabuhi. Sa tanan nga gusto maminyo isa ang kamot. Wa na ganang maminyo. Ingon mo ba pastor na kini kami yung lisod kayo?
Tinuod din na siya. Munang nakat tanong maminyo imo nang butang si mo una nga gihatag na sa Ginoo sa imo ginang atimanon. Dili mo na pahinangdog lang kay naminyo ko nga imo siya atimanon naman gasa na sa Ginoo, saad na sa Dios imo. Di ba? Dahan naman doy maminyo, Lord, gusto ko maminyo bahala nurse basta kay guwapa Lord. Okay na ko ana. Nakagihatag na sa Ginoo dili nakahibaw mo atiman. Kaya ang saad lagi sa Ginoo naagin say dapat nimong buhaton nga responsibilidad. Amen. Bisan ang imong pamilya, bitagaan kay pamilya sa Ginoo. Dapat responsibilidad nimo nga imong atimanon imong pamilya bahala kapoy. Kapoy kino. Hibaw dito tanang naanay pamilya diri naanay mga anak. Kapoy kaayo ning naanay pamilya. Pero salamat sa Ginoo kay gasa nga gihatag sa Dios. Dili tanang tao gitagaan pamilya baya. Unang di ka ganahan ng pamilya maguba lang sa mga butangan ng kalibutan at atimanon gindi mo bahalang kapoy. Nagsturana bitaw sa usawa. Andam na batang mamatag. Taglaw mo sa mahilak na ng bata. Schedule agad na ikaw sa gabi, ako sa kadlaw. Kuya eh. Ha? O nga na ba? Ay, duty. Asandi lang kay may saad imong gipangandoy, so dapat yun ay muna natin. Ano, dili pwede nga nakawala man tayo kwarta. Di pwede may magpamid na lang ta. Ay kung nag-20 adlaw, di po pwede na hingana. No, so imo din ang atimanon, bisan pa man ang langit nga giandam sa Ginoo mga igsoon. Kibaw mo sulti man ako sa tinuod. Dili beta ng tao nga maputan sa kinabuhi dito sa langit. Kaya ang Bible biya nagsulti pag ang tao wala gidawat kay Kristo nga Ginoo manuluwas. Wala gid sa kinabuhi wala katapusan. Basa ang Bible. Pero salamat sa Ginoo mga igsoon kay ang gasa sa Ginoo nga maong langit libre wala kay bayad. So tayo mo nako ha sa uban mayong sila nga buhaton nimo ning mga buhata para malangit ka pero wala sure. Sa Bible sure kaayo nga kanang pagmutuo ko dawat kay Kristo may kinabuhing wala katapusan. Amen. Kung nag-uon lagi mo. So mo kay igsoon sa tong kinabuhi muhatag si Lord og saad sa kadausan nato dapat natong atimanon. So mo ni mga babag. So artas mga babag sa saad sa Ginoo. Naay saad si Lord dili pud ihatag niya sa imuha o diretso kasi Lord dili man siya genie. Nang imo kananahan ko sa botelya ng bawas dito. Unsa may gusto nimo pastor? Wan sakyanan. Balay. Negosyo. Your wish is my command. Dili pud ingana si Lord na siya ihatag nimo pero dapat nimo di siya muhatag nga kung kahibaw mo siya nga ikaw mismo dili kahibaw mo atiman sa saan niya ihatag sa atura. So na ako'y istorya ninyo nga usa, duha, tulo, upat ka babag. Unya na ako'y tulo ka pamaagi aron maangton ka ang saad sa Ginoo. Andam na bang tanan? Okay. So padayon ta unang nga babag igsuon sama sa mga Israelita nga atong gibasa diri karon nga posibleng babag pud sa saad nato nga giandam ni Lord sa atong kinabuhi. Unang-una na-trap ta sa kagahapon. Kisay nakasuway diri nga magsigit ag una-una sa mga nabuhat nato gahapon o nabuhat sa tawo nato gahapon. Usa na sa babag igsuon nga ang saad sa Ginoo dili nato maangkon nga numan sama sa mga Israelita naa sa gitawag nga Egypt mentality. Unsa man ang Egypt mentality? Nakagawa sila sa Egypt usa lang kaadlaw pero ang ilang pangunahuna naulipon gyapon sa ilang pagkaulipon sa Egypt sulod sa 430 ka tuig. Nga bisan og nakagawas na sila sa pagkaulipon ang ilang unahuna sige balik-balik dito mas tindot ba dito kay makakaon tag maayong pagkaon. Diri sa kalingawan sige tagkaon mana. Napulaan nagibig ka og mana. Mo ni kagulpot nilang karoy sa Ginoo. Maayo pa sa Egypt kay makakaon ta og sibuyas, akos. Lami siguro tong sibuyas baos dito, panakot matanan. Mo may lang si kagulpot basa man ni numbers mo kagulpot nila lang dito kay mamatay ta atong lubnganan mas tindot pa. Mo ni concern sa mga tao karon. Puro naas kagahapon. Mas maayo pa tong dito pa ta sa kuan kay nindot pa kung kinabuhi. Mas tindot pa tong wala pa ko nangalagad sa Ginoo kay mabuhat man ako ang mga sala. Nay mga tao ay igsoon nga dili sila fully ka-surrender sa Ginoo naman mas ganahan pa sila lumuwan sa mga sala nila kagahapon kaysa sa karon.
O mo na itong magbantayan mga Kristohanon. Kaya basig bingawon ta ba? Hindi ta to sa una ko'y bawal, no? Bisag unsa nga sa ligatong tanawon kay mo'y bawal. May unas mama ko'y piyong mata. Kay bata pa ka. Nagkadako ni mo na kamutan ka. Pero karon na Christian na ka, basta makita ka magkiskis, forward it's okay, Christian naman ka. So mo na itong bantay unon. Makita kag baso nga gasinaw nga color red. Basig taon ko ni pastor. Hindi ko mo judge. Nga na ba, namin ko to sa una kay maka 5 ka shot pa ka kay murag di nakaka-shot. So may nga na ba sa una kay pwede ka makapamista o makadisco, ganun mo buhato mo naman. Mingawon kay so mo ni posible nga atong ginauna kanunay nga naman nagpuyo pa matas lawas nga makasala. Mo ni babag sa saad sa Ginoo. Lamin ko tong sa una kay pwede po ko makapangapi sa akong classmate. Lamin ko tong sa una kay pwede ko makachismis, no? Makatabi sa mga silingan namo. So mo ni babag nato nganong di ta makakupot sa saad sa Ginoo naman ang atong una-una nas kagahapon. Amen. Mo na kay son bisan ako nga pastor na ako struggle pud nga basta makakita ko nga picture kanang tawana unya or ano ang pangitabo mo balik ang pangitabo kanako kaniadto. Mo na sige ampo ako sige no kanagabi na Lord tangtangan ni nga pangunahuna kay mo balik akong depression man mo kung mangurog nga ako'y gana sa kinabuhi tungod anang sige kung una sa kagahapon kay wala ka pasaylo sa tao nga nakabuhat og sala sa ako. Pero bisan pa man ana ako na to koy yangpon pud ko nga ako'y nabuhat na sa iyo. Pero ang punto mga igsoon gusto ni Lord nga pag-auson ka ni ana. Amen. Kay bisan pa og nag-edad na ka og 30 or 50 karon niya sa gibuhat nimo grade 6 pa ka naagyapon sa imo magbalik-balik ang mga istorya. Mo nang mag-away ang banang asawa, utaas ang pag-away nga naman nabalik ang kagahapon. Amen. So gusto ni Lord nga makagawas ta kay pangunahuna. Amen. Kasabay ganahan igsoon nga katong nabuhat sa taon nimo kanadto imo nang kalimutan. Di man makalimutan imo nang usbon ang imong pangunahuna ba? Amen. Imo nang usbon ang imong pangunahuna nga bahalag nabuhat to pero di man to makaayo sa imo imo na lang kalimutan sa grasya sa Ginoo. Napabangtanan ikaduha nga mindset ay kaduha nga babag igsoon kaning negative mindset kaning una-una nga negatibo. Tanawa atong ibasa kaganina. Ang mga Israelita nga di pa espiya, diba man espiya nga pulong? Spy sa English kana bang gipa mura gipalantaw nila kung say natabo baka nagsugo mo siya 12 ka espiya si Moises nga. Okay? Mga brad, adto mo atong nasod nga gipadtuan nato. Ay mo pakita sa mga tao tago-tago na mo pakoy-kahoy na mo ba? O kumustaan ninyo kung sa katinuod ning saad sa Ginoo. Nakasabotanan. Kaya pag ato nila nga ubang ang mga tao mingon sila si Caleb, duta kini yuta akit tabunog ang yuta ang mga tanom, ang mga prutas tagpo damo. Pero ang mga tao nga negatibo o mindset, ang ilang nakita maot. Kabantay mo, ingon sila na naa dito Moises, murag lisod jud kaayo atuon tong yuta abay kay dagko yung mga tao dito. Na ang mga kaliwat ni anak, kining anak gigagmay ni dagko ni. Mga higante ni siya anak ra pero dagko. Nagets mo sa joke? So nagbawulbol sila ang ilang nakita maot, ang nakita ni Caleb puro maayo. Sumuni problema ay sama sa mga Israelita tungod kay dili nila lubos nila maangkon ang saan sa Ginoo naman negatibo kaayo sila. Mingon sila nga kusgan ang mga tao dito. Mingon pagit sila nga dili ta makabuntog nila kay kusgan kaayo sa dili na to kaya. Mo nay problema nato. Pag mo ingon na gani ka nga gaskwela ka, kanang gaskwela mo yung amen. Pag mo ingon na gani ka nga bulok jud ko oy. Asa ka naliwat? Eh pag mo ingon ka mama papa. Sumutag na sila, di ba? So mo nay problema nato pag ingon na gani ka nga bulok jud ko oy. Di jud ko kahibawan ni hina jud ko ugma. So mo ni babag, posibleng babag sa imong kinabuhi, busy kay kinabuhi. Mo na mga estudyante, kibaw kung kapoy, kibaw kung lisod, pero ayaw butang si muna-una nga magbutang kang negatibo nga mindset. Amen? Kaya nga naman mo ni babag sa saad sa Ginoo. Kung nagnegosyo kita kay ka, kung magnegosyo ko, siguro mamalit aning puto na ko eh. Daga naman puto nga baligya. Kasi na may akong basin niya o mapanos ran ni.
Adi na akong magnegosyo. Di ba mo na siya babag sa mga negosyante ko na basta ang imong mindset negatibo na ganidahan, puro maot ang imong makita, mo na siya delikado, nga di mo maangkon ng saan sa Ginoo. Nga moingon ka nga maluwas lagi na akong pamilya, nga akong pamilya religyoso man taong tayo. Daog-daogon ko sa balay, kinungkaw dugo-dugo. Kinabon agin na puno. Nga ako na ka ba? Sugsugon na ka. Kung saan lagi dugo-dugo, dire ka lang. Sampay na. Sampay na. Dito ka ako sampay na. Magsampay na. Karang may kini si Aliw. Di na yung tao sampay na. Kung sila isudan, sampay na ra. Grabiha ka. Magbutos na lang siya. So, posibleng ingana, iksuon ba? Kana, bigyan mo, nipabab si mong una ka. Maluwas lagi niya. Makrisyan lagi ni si Papa. Isyuso man nag-ayo. Bugoy man nag-ayo. Mabag-o palagi ko nga daotan naman ko kayo mo ni mga mindset ka na siya kumpara ba? Di mo kumparahin ni Gio, yung mga bright man dyan mo. Di mo kumparahin na yung mga Priscilla nga madiskartigon kayo. Di mo ko tapuan man ko pastor. Nga man ko bugoy ni ko liwat ka sa akong pan. So mo ni mga babag sa kinabuhi, dagan kag excuse sa kinabuhi, dagan kag mga butang nga puro problema ang mo makita. Mo na nga di ka mo unsad sa kinabuhi. Amen. Mo na igsoon sa giti una dapat kita maguna sa sige sa gahapon. Ikaduha sa kayto dapat dili ka mahimong negatibong imong una-una. Kay mo na yung una-una kaya daghan kayo napuntas kinabuhi tungod ani una-una nga negatibo. Kabantay mo tong nagihikop atong ambak atong lube. Gikuha na uta ni ambak hinoon. Mo nang abi niya ang una-una manggod. Diri mo to kasugod di pwede nga maghikop ang sa katawo kung yung una-una wala napilili. Muna kay igsoon, ang pingi kita ninyong una-una. Bahala ka po yun mo, basta kay kining una-una, ang pingi yun. Na ako'y i-post ni Dr. Kilimangguro. Sakto na ko. Nga, naibabae nagkakurog-kurog siya nga rogi epilepsy tungod kay based sa pag-interview niya, ang babae sige una-una problema. Sige sa una-una, kada daw sa una-una, kada oras sa una-una kung saan mo niya, problema kayo lang, saan man ako niya, makaya ba ka ni, nagkurog-kurog siya, prog epilepsy, nga anak, hospital, nga naman, sige una-una, negatibo. Amen? Muna nga igsoon, bisan pagsikag ising-isi karon, bisan ako nga gawali, akong gi-practice ako na una, na magdili, magsige una-una, negatibo. Kaya pag once nga maguba ni, guba ang imong tibuok lawas. Muna'y gamitin sa kawal. Ikatulo, ang mga Israelita nag-focus sa unsay nakita. Kabantay mo, ang ilang reklamo tungod kay dagko ang mga tao. Di ba? Ingon sila nga dagko kay mga tao na nakita kabuntog. Ang ilang nakita, problema. Ang nakita ni Caleb, ang maayo nga yuta. So ingon siya nga, kay nagsaad man si Lord, iyang ipahilom ang mga tao dito. Nga naman, ang mga Israelita, puro maot yung nakita. Dito dilit na manguyo dito. Kay mga tao dito, kusgan kaayo, mga banghitan kay sila, mga dagko, di na ito kaya. Nga naman, nag-focus sila sa kung sila nakita. Pagpantay punta, kay dili lang gahapon ang problema, dili lang po na itong una-una, kung dili sa atong tanang makita. Samot na ba ito sikag ka ng Facebook? Na, dito ka, magmalipayon. Kay puro problema dito na sa Facebook karon. Sikag scroll, malipay ka kanina mga palamuot, at taod, masungot ang buka. Kining tawanan sa saan. Mo adik, Nga nanganak scroll yan. Masungot na buka, taod, mukatawa na buka, kanina palamuot. Ano po? Ano na po di siya? Ano naman, sige tagtanaw. Kung ano itong problema, si Adan o sa iba, nakadak sila nakita. Si Samson, nakasala, napildi, tungod po siyang nakita. Diba? Si David po, nakasala tungod kaya nakita siya, piskayon nga babae tungod sa nakita. Muna ingon ang 2 Corinthians 5:7, we live by faith and not by sight. Kita nga mga Kristiyan dapat kita magsigig focus sa unsa atong makita, kundi sa atong pagtuo nga gikan sa Dios. Muna kung gusto kay igsoon magmalipayon sa kinabuhi, basa sigig Bible. Ikaw magsigig cellphone, magiltib ito po ani kay malingaw na kong cellphone. Ano ba niya? Totoo, problema na po. Kapoy ni kinabuhi. Problema nga naman. Sige mag-tanaw sa mga problema sa kinabuhi. Amen? Nakita ni mo sa brother mo, 74, tuwang. So, wala akong asawa na. Hagbong, pero nag-focus mo sa sige mo na nakahuman. Manatambag igsoon. Sa kiti una,
Ayaw sa kita na sa kagahapon, ikaduha. Ayaw siguro na nagdautang. Sakto lagi, negatibo nga pangunahuna, ikatulo, ayaw sige focus sa imong makita. Ikaapat, ayaw sige pagbutbut. Ano yung problema na ito tanang mga Pinoy? Gitugot sa Ginoo siguro na yung mga daghang problema sa kinabuhi. I-test niya kung ahagid ka taman. Magpasalamat ba ta or magsigig butbut. Kani mga Israelita, kung basahon ni Migson sa Numbers 11, makita ni Bodiya nga sige gid sila bagutbut sa kinabuhi. Bawag na suwat mo na dito dire. Numbers 11. Basahon mo dire. Atong basahon na Numbers 11 1 to 6. Ako lang basahon niya para mahuman ta dito. Ya akong i-explain. Ingon ang Numbers 11, naragyan na nga chapter. Akong basahon na nagbagulbol ang katawan bahin sa kalisdanan na ilang nayaguman. Sa pagkadungog nini sa Ginoo, nahalin ang iyang kasuko og gisilaob ang kalayo sa Ginoo sa ilang kaliwala og gilamoy niini ang pipila ka kasikdik nga mga bahin sa kampo. Ipamatay ang kanang nagulbol. Sunod, sa 2, unya ang katawan nagpakitabang kang Moises og si Moises nagampo sa Ginoo og niundan ang kalayo. Busa ang maong dapit dinadlag tabera kay misilaog man ang kalayo sa Ginoo sa kaliwala nila. Tanawa og problema tao. Magsigig bagot-bot. Napadala problema, Lord, pasayloon kami Lord. Magkasusala kami Lord. Nagkumana pod. Kapuyan yung kinabuhi sige bagot-bot. Muna ilang problema. Magtuyog-tuyog na gina. Bagot-bot, may pasaylo. Kaluyan sa Ginoo. Bagot-bot na pod. Natarawa ko sa may bagot-bot nila. Verse 4, ang mga langyaw na may kuyog kanila, gihidlaw pag-ayo sa maayong pagkaon. Kani mga langyaw, ming-apil lang sa ilang grupo. Muna na kayo nakasaan sila, tanawa. Bisan gani ang katawan sa Israel, gihidlaw o nabong, napulan. Usap o mingon, maayo unta kung makakaon kitang karne. Nakakito ng karne ng tao, no? Tanawa kasi pagkaon, nahinduman nato ang isda nga atong nikaon sa Ehipto lang siguro isda dito. Barato kung ni isda to ba? Yan ang imo sila rin pang isda nga wala lang ay bayad lagi. Una ingon siya ang mga pipino. Vegetarian po sila. Ang mga melon, ang mga bawang, ang mga sibuyas, ang mga ahos. Apan karon na wala na kitag umuy o wala na gayoy makaon gawas ni ining mana. Nga sa ni pastor, kung sila magutbot, balik-balik ang pagkaon. Ikining mana manggod-gikan na siya sa langit. Si Lord ang nag-provide na inagka sa iyong buntag, ang mata nila na yung mga gagmay, mga nipis kayo nga pan. Mga ilang kanon niya, walay lasa. Na kada adlaw mo nag-provide sa Ginoo para mabuhi sila igsoon. Ang problema sa mga Israelita, wala sila kapasalamat kasi sige sila bagulbol. Na ay gihatag pero sige og bagulbol. Mo ni problema sa mga tao karon. Bisan ako mo angkol kong iana to usahay. Nga basta tagaan panalangin sa Ginoo, gamay nga sweldo na kwarta nga ngani. Masige pangandoy. Induta to bangay kinagan kay sila kwarta. Lami ilang pagkaon, lami ang ilang kuan, pero ako sige tagbuwan, itlog, hotdog. Sige reklamo. Nya may isuot di ba mo ang babag ba sa panalangin? Kining sige bagutbut. Mo na gitambag ni Pastor Andel sa amo nga pastor tong before ng ninyo ang pinakababag is panalangin kining pagbagutbut. Mo na nga sa kinabuhi bahala kung sa kagamay ang madawat nga panalangin pasalamati ang Ginoo. Kita kay mga on dito ra magana. Mo kita kay ba magpasalamat, nagwanta sa kabuntagon, salamat sa kanuna. Madisgrasya ko ron. Ay, daghanang problema, trabaho na po, eskwela na po. Unya, agway, trabaho. Ay, may trabaho. Ay, hamon, itay kanon. May trabaho, kapoy, trabaho. Asa mo ito ka? Niyo si Lord, kung saan mo ito mo ay, kaya maligaligid na kaya ng pagkaon. Di, pwede nang ihana. Nakasaan ka, nang buhat ka. Kabantay mo na, kapoy, eskwela, oy, napagwa eskwela. Niyo, eskwela, oy. Pantay mo na. Nagmaminyo na. Nangandoy pag naminyo, Lord. Maminyo na po. Dahil maminyo. Nagmaminyo na.
nagbunutan, pero aning bata, share ka tao, wala problema. Labong sa bata pa, wag i-enjoy ang pagkabata. Imbis bata pa, maglingaw-lingaw unta, nakikuyap-uyap pa, grade 6 pa, kuyap-uyap na. So, wala enjoy ang kinabuhi. Labong na diha, masiklingi. May problema ba ka? Bilang gatas. Kami taon, sige, gunahonas problema. Nakasabot mo punto igsoon. Kung nasa itong kinabuhi, enjoy nato kung asa ka na season karon. Kung bata ka, pag duwa-duwa sa. Pero practice po tagulong. Ang yalagod. Pero ang punto ba sa kinabuhi, o kung sa'y gihatag sa Ginoo pa sa langati, ayaw sige bagut-but. Amen. Kaya kining kinabuhi, basta magsige kag bagut-but sa kinabuhi, mo tayo upat. Magsige kag balik sa kagahapon, di jud ka mo lambo. Di jud ka mo progress, di nimo maangkon ang saad sa Ginoo. Ikaduha, pag negatibo imong nauna kanunay. Ikatulo sa kito, magsigig focus sa unsay nakit-an. Ikaupat, magsigig bagut-but. Gamay lang na nga bagut-but igsuon ginatang-taw na si Ginoo. Mo nang natin pagsimba kada Domingo nga naman, anang adlaw makapasalamat ta sa Dios. Kada mata na musbuntag, salamat Lord kay ako'y sakit karon may mga lawas Ginoo. Salamat kay nakaskwela pa ko Lord. Mahala nagal project, nagatunon. Salamat Lord kay nakaskwela ko. Mahuman niya ko ni Lord, padapat niya ko, maglangoy-langoy niya ko sa kwarta Lord. Naragot. Alam mo, maglangoy ka dito. Ay lang ipo sa Facebook yung basing ninyo. Mga lupad itong mga kwarta dito. Relax ang gol dumadato. Salamat sa Ginoo kung dili pa padaton. Salamat. Mangandoy putagdag kong kuan mangandoy ta pero ay sige bagutbot. Ay sige bagutbot sa kinabuhi kay babag nas panalangin. Amen. Mo toy upat. Balik ko na kung sa ganito. Ha? Sige guna-una sa kagahapon. Kalimtin na itong kagahapon. Ikaduha, magsige og negatibo guna-una. Pag may negatibo, ayaw sige guna-una. Naib, saan sa Lord. Ikatulo, ayaw sige tanong sa imong makita. Ayaw sige focus sa imong makita na problema. Ikaupat, ayaw sige bagot-bagot. Karon igsuon mo na arita sa kuan, pamaagi ang maangkon ang saad sa Ginoo. Kaya sama sa mga Israelita, nangamatay sila o wala makasulod sa saad sa Ginoo anuman tungod sa upat. Muna na igsoon kung gusto tang maangkon ato ang saad sa Ginoo, muna na ako'y tulo lang nga promise ni Lord. Una-una, tuo sa saad sa Dios. Ramay ko tuo sa saad sa Dios. Believe on the word of God. Kining Bible puno ni sa saad sa Ginoo. Kining Bible dili lang isa gisuwat sa mga tigsuwat para lang mahimot ang Kristiyano o basahon pag Domingo kundi sa kada adlaw mubasa ka ani mo ni basahon nimo mo ni memorize nimo imo ning tuuhan sa imong kinabuhi nga may tagbo gid ni kay pag imo ning tuuhan sa imong kinabuhi mo ni maghatag nimo kadasig sa kada adlaw. Amen. Kining saad sa Ginoo. Tanawa ang verse 30. Balik ka sa itong ganina. Tanawan ang giingon ni Caleb. Apan, gipahilom ni Caleb ang katawhan sa atubangan ni Moises o giingnan. Mangadto kita karon dayon o puy-an nato kini kay mabuntog nato sila. Unsay pangunahuna? Diri hanga sa ni pastor, unsay pangunahuna ni Caleb? Sa kadaghan kay mga tawo nga nag-iskot og negatibo. Na ay usa ka tawo may barok hilom. Di ka mo, kato natin ba? Kaya ko may kayaw-yaw. Sukulos pastor. Di ba? Tungod kay si Caleb, ang iyang gipaminaw tong saad na gisulti ni Moises. Ino si Moises, mga katawan sa Dios. Mga kita sa saad nga gisaad ni Lord nga yuta, kining yuta sa Kanaan. Pagkakita ni Caleb na kining yuta, tinuod gid ay. Di ba hindi mo na to see is to believe. So ay mana, di ko mo to, tugot-bot, istorya lang dagat. Mana yung mga palabaw, istorya lang dagat ba? Pura sa lang nakita, si Caleb igsoon ang tinuod, giniingon ni Moises, tinuod giniingon sa saad sa Ginoo. Kasi Lord, lagi pag musulti siya, dili siya but-but. Tanang gisulti ni Lord, iya, Jong, tumangon mga igsoon ang siya, iyang gipahilom ang mga tao naman. Nag-focus sila sa ilang nadungog o nakita
maot, pero si Caleb, wala siya nag-focus sa nadungog na maot o nakita niya. Nga naman, nag-focus siya sa saad sa Ginoo. Amen? Muna igsoon si Lord, musaad siya. But pasabot, walay problema or babag nga di na tumaangkod ang saad sa Ginoo. Basta uban nato ang Dios mga igsoon. Amen. Basta musaad si Lord, mubasa kag Bible, kukti ni nga saad, nga kini nga saad, mahitabo ni sa imong kinabuhi nga naman ang Dios nato gamhanan. Nakay problema lagi balik-balik gyapon tas problema nga makabasa man tag verse kung ay magsakay tag tricycle. Magsakay mo tricycle kini verse mong gipagtapot dito. Or manay ipatapot nga verse sa Facebook imong basahan. Problema kay scroll mo dili mo dito sa. Di ba? Kung may problema pag maminaw kay mga wali kagagmay na tayong wali. Ay, pang Ginoo tong iyana. Pero mga binuwang usog kayo itong katawa. Pero mga saad sa Ginoo, di na tuhumtan, igso mo ng inungdan. Pag wala na internet, wala na wifi, nalubot ang cellphone, mabalik ang problema. Wala na nakakatawa. Ay, pinapag mo na katawa. Hindi mo, nagilisuan, nakakatawa ka mo cellphone. Amen. Muna igsoon, sama ni Caleb. Balag daghan kay mga tao nga negatibo kaayo. Basta ikaw mubarog ka sa saad sa Ginoo nga matinuod gid bahalag dugay. Basta kay ang saad sa Ginoo matuman. Like for example si Abraham. Kailan ang Abraham? Katong mas kanta ba nga si Papa Abraham daghang anak kay himay ikaw. Kasi Abraham gisaaran sa Ginoo ang iyang anak sama kadaghan sa kabituunan, mayat ni ang stars dili. Ingon si Lord, ang imong anak sa imong kaliwat sama kadaghan sa balas sa baybayon or bas sa buhol. Dili magitik kay balas man na. Nya si Sarah nga iyang asawa mi katawa ra. Nga naman, si Sarah 90 na edad. Palapaw. Kay mga anghel nga miingon ni Abraham, sunod tuig ang imong asawa mga anak kasi Abraham usang gatos na edad. Kaya pa din na. Kasi sa to ang inaanan naman dito. Wala naman dito pangag naman na. Usgan pa dis tatay. Katawa mo si Sarah kanina nagod siya kapag dito siya katawa. Lapog. Ay naku ha dito katawa taon siya. Pero pagkasunod to ay gibalik sila sa anghel na magdo si Sarah. Nakaroon gihimo siyang Father of all nation. Ano man dito gasugod ni Abraham ang daghan kay katawhan sa Israel tungod kay minutuman sa sasaad sa Ginoo. Ahinoon man sa una igsoon ang ilang pagdaon sa una healthy pangud kayo. Wala kay social media. Sayo silang matog ang ilang pagkaon sige wa pa kay mga karne-karne sa una mo nang nabuhi sila sa asking na kinabuhi. Ay napagunuhan yun sa kanila no? Sa hindi tumarikuan. Ay, unang mga piha. Basta tayo, gisaaran siya ng anak siya. Sama ni Maria. Si Maria, gisaaran sa Diyos na Maria, mga anak ka o batang lalaki. Gikan sa balaang espiritu. Kinsa ko na yung butuan ng mga anak kagwayla gamit ng lalaki. Mawag na si Joseph, iyang gibiyaan si Maria, kay hindi siya ganahan nga mauwawan silang duha. Pero yung angel nga, paminyuhi si Maria, Joseph. Ano naman, mga anak siya o lalang sa balaang espiritu. Imposible siya, pero sa Diyos wala imposible. Ano yung verse lang ningon? Amen. Napalagang na naman na kita mga igsoon para maangkan na ito, ang saad sa Ginoo. I mean, mo lagi na tuog sa gisulti sa pulong sa Diyos. I encourage you. Ako mong giawhag. Walay kong sanay, pero why balibaray? Kaya gisugo man kanang mubasa sa pulong si Ginoo. Dili lang maminaw kung adlaw Domingo, kung dili mubasa kita bahala o ginakabasa balik anak mata magpabasa ka sa imong anak kay si Papang Pastor Jonas di man sa kabasa kay hanap sa mata magpabasa sa siyang apo. Ang iyang apo mubasa para niya maminaw ra siya. Masasing amen. Amen. Ano man pag may gusto may pag ayaw, maraming dahil. Pag nahigugma ka sa Ginoo, gusto kag saad sa Diyos, mangita kang pamaagi para mabasa ka sa Bible. Amen? Tingnan siya utapan, binigugma ka sa Ginoo. Ina na, Sadali. Ikaduha, igsoon.
positibo nga pangunahuna. So mo na dapat natong masabtan kining positibo nga pangunahuna. Kay sama ni Caleb, atong basahan og kaning verse gyapon balik. Apan gipahilom ni Caleb ang katawan sa tubangan ni Moises o giingnan mangadto kita karon dayon. Grabe diha no. Adto og puy-an nato kini kay mabuntog nato sila. Ang nakanindot ni Caleb mga igsoon kay positibo siyang pagkatao. Nakasaway naman ang mga tao na negatibo kay mosulti ang inyong babagan. Muna dapat natong maangkon nga batasan kaning kung unsay mga negatibong istorya atong supuhon dito ba. Ay, pobre ra kita kanunay. Kumpot sa Ginoo, ginagay maluwas ng pamilya, posible na gid kayo. Hindi naging ng pulong sa Ginoo sa positibo na kay kapuli ba. Kaya mo ang kung ko na bago ko nagpastor, ako dyan ang tao nga, dali kayong ma-discourage nga, no? Pag na ako problemang makitaan, pag ako'y problema, wala ko solusyon ba? Nga maunang-unaan, sige na kong bagot-bot. Manang sa grace sa Ginoo, gitagaan ko kong asawa sa Ginoo nga, muputol ka po rin sa istorya na ko ba? Ay, hindi nga na. Sorry, igapin kasi mong Ginoo, ano sa guka? Ako may pastor na, una, itong kinabuhi, igsona, palagi ang kanan. Pagpikas ang tabi sa katulog. Kaya klaro kayo CCTV. Amen? So muna nga igsoon, kita nga mga Kristan, natural yun, nga natin makita, di ba tayo magpabungol-bungol, buta-buta, di ba? Kita makita nga ang atong nasod, nagkagubot na, ay, pahinag, ay, magpabungbuang ka na, ay, okay rami. Yung pamilya, gagubot na, yung anak, wanay, paliwala ng kondisyon. Pero, yes, nakita kasi nung negatibong nakita, nakadugog kas mga pagkitabo. Pero imong supuhon ba? Imong pulihan sa maayong pangunahon o pulong. Amen? Napaligitanan. Pobre ko kara, ay, dato lang dito, ay, saad sa Ginoo naman nato. Bahalang buntoy, basta, kaya akong kumtan. Dito? Ang anak, di na binibabago, liwat, kini siya nga mahal. Di. Mag-uho ni sa Ginoo. Ako ni nampo kadadlaw. Ako ni sige sultian kadadlaw mabagkulig gini nga anak kanunay kay ang yawa baya dali kay mo attract sa mga pulong nga negatibo siging madunggan. Amen. Pag unsay mo makita bisan kani sa diri sa ministry dali kay kung ma-discourage gid sa una. Pero karon akong gitry gid nga ay nay pamagi ang Dios ako ning buhaton di na sige arte ba di na sige istorya. Kaya ka ng mga tao, igsoon nga, sige rag pabebe. Di ba nang pabebe? Huwag kang pabebe. Di ba wala nang pabebe nga pulong? Sige rag reklamos kinabuhi. Sige nartiba. Ay, kapuya po na itong baliw. Ay, sige tagsaka ng bumbot. Sige tagsaka ng bumbot. Sige tagdaw. Sige reklamo. Ang gusto sa Diyos, malimutang kusgan o limpon o musukol sa mga problema sa kinabuhi. Amen? Manang musaad si Lord igsoon ay sa itong kinabuhi, di ka magsigig tanaw sa kondisyon na ito karon ba unsay buhaton sa Ginoo. Amen? Yes, kay ba kung atong Pilipinas nagkagubot na ang atong pamilya, wala kasabot, gamay atong kwarta nga madawat, ayaw sigig tanaw sa nitabo karon sa kondisyon ni mo karon tanaw sa unsay may tabo sa mga potiso. Amen? Pinaagi sa saad sa buhaton sa Ginoo. Ay, buhaton lagi ang Ginoo sa itong kinabuhi. Tanang ba mo ito na buhaton church itong kinabuhi? Naagyod. Sa atong finances, sa ato ang pagpamuyo, sa atong pamilya, sa imong bana, sa imong asawa, na ay buhaton ng Diyos igsoon sa tuo sa saan sa Ginoo. Kay bago ko na Christian Acts 16:31 akong gikuptan gyud na if you will believe, you will be saved, you and your household. Basta mutuo lang, usa lang katao ang mutuo sa Ginoo sa membro sa pamilya. Usa lang kabuok. Maluwas ka ang imong tibuok panimalay basta naa ay usa. Tanawa ginahinay ni Lord og bago ang imong pamilya, ginahinay higap ni Lord ang imong pamilya nganuman. Ming padayon ka sa saan sa Ginoo mga igsoon, padayon kag ampo nila, padayon kag wali sa ila uban sa gugma sa Dios mga igsoon. Amen. Kay bawo kung daghang kay mga tawo nga nabiter karon sa Ginoo, kay puro gid maot ang makita. Kabantay mo sa mga tawo karon, ang mga tao igsoon nga wala kay bawo sa plano sa Dios, magsige ragpo sa maot, magsige rag pamantay sa uban, sige rag panglibak sa uban anuman, wa sila kay bawo sa plano sa Dios. Pero kita igsoon nindot kaayo no nga maghibaw ka sa plano sa Dios nga bahalag nagkaguliyang kaning kinabuhi.
Kaya bisan ako, mao lang gini ibalik-balik ako sa una-una. Lord, wa na ko kasabot sa pagkatapos kalibutan karon. Ang among naso sa Pilipinas kining nagkaunayanay na bis ka na unity, nagabungkag gino sila. Na mabiter kay ka sa mga nas pamunuan nga nagsige pangawat sa kwarta, mudagan lang kay mangawat sa kwarta, unya ang ato ang pamaliton nagkataas, ang sweldo nagkagamay. O di ka maglagdag ko ana kana sa mo trabaho ka, kaapoy kini nga naoy ang imong sweldo gamay ka kayo nya ang pangapaliton taas kayo. Pero one thing is for sure, basta naa kay Kristus kinabuhi, kining tanan gyud tapuson na gini. Ang importante andam ka sa pagbalik sa Ginoo mo nigsuon. Kay niaging adlaw kalinog sa Myanmar. 7.7 magnitude, usa ka building nga skyscraper naghimo nila sa government. Pakhak. Pila ka bilyon ang gasto adto. Ako hadlok sa linog gisayangan us building man pag ipakibaw na ko nga kining building nga 1.5 billion ang gasto ni. O pag kining human, samot na kato. Kinadakuan yung building tungod ay pinakadakong building gid ato nga nasod pero napaphalang tungod sa linog. Unsa may tumakatunan ang tanan natong gikuptan sa kinabuhi basta si Lord na gani ang maningil wa gid kay mahimo. Ingon ang Bible sa Matthew 24 nga maabot ang linog, bagyo na gubat sa lain nasod, mga kamatay, kagutom, mga sakit nga di na to matagamtam kaniadto. Kaya may nahapit na mubalik ang Diyos. Wanang kada adlaw, maningkamot kita magkinabuhi palaan, maningkamot ang magkinabuhi nga makapahimot sa Ginoo kay wata kahibaw, basta mabalik ang Diyos sama sa kawatan, nga mabalik na di siya magpahibaw. So, ang importante natin pangunahuna na positibo, Lord, inagbalik din mo Lord, makuha ko. Madala ko sa imong pagbalik. Amen? Muna inspiration nga makapadayon tas kinabuhi igsuon nakigibaw ang secured kaniya sa Ginoo. Last mahumanta obedience or pagtuman. Amingon pagtuman. Ang pinaka effective yun igsuon nga bisan pag naa kay saan sa Ginoo na kay positibo mo nahuna basta di ka kay bang tuman why pulos ang tanan. Bahala og wa na gid ka kasabot sa pangitabo karon mga igsuon. Imo lang yung kumanon ang isaad sa Ginoo. Ako nga pastor, personally ha, na yung mga panahon sa akong kinabuhi nga magama ko wali or mamalandong ko sa pulong sa Ginoo. Musulod din negatibong pangunahuna sa ako niya. Kana bitaw, Lord, worth it palaging muwali ko sa imong pulong. Worth it palaging mag-ampo ko sa akong pamilya. Worth it palaging magbasa ko Bible. Nindot kaayo Lord nga magsige na lang og trabaho na lang Lord or mulaag sa bisanasa na dapit ka nang gusto kong ma-relax. Pringon si Lord, tumana lang yun ang gingon sa pulong sa Ginoo kay way muwa sa imo igsuon. Amen? Bahalag din mga tao ingon sa imo nga ay simba-simba ka ng simbahan layo damo ay simba-simba ka na. Kamo regila di pastor na simba-simba ka na. Hallelujah, praise the Lord. Wa nay magway-way makuha ayaw gid ka tuo igsuon. Kaya mga disipulo sa unang naningkamot, gid sila bahalag kapoy, gikastigo sila, gibuno sila, gipatay sila. Pero tungod kay nagpupot sila sa saad, sige nung suningtuman sila, nga bahalag mamatay sila, basta kay namatay sila para pagbuhat sa buton sa Ginoo, magikalipay na nagso. Ingon si Paul, for me to live is Christ and to die is gain. Nabuhi ko tungod ni Kristo, mamatay ko, salamat sa Dios gyapon nga naman namatay ko nga nangalagad sa Ginoo. Amen. Balag mamatay kang nangalagad sa Ginoo kaysa mamatay kay Kristo nagbuhat kag sala mo na pinakaluoy nga dangatan nato kitabo sa tuong kinabuhi. Ayo sige bugot-bugot nga what if Lord? What if Lord, basig kung mubuhat ko ni, basig mubuhat ko ni mansa ko, bahala na igsuon even if kung may tabo ni sa kong kinabuhi. Basta kay gibuhat na ko ang gisugo sa Ginoo igsuon. Manang sa kong kinabuhi, ako lang pag-awhag nga dili ta magsigiog bagot-bot sa kong kinabuhi. Salamat, pasalamatan nato sa ihatag ni Lord, maayo man or dili. Matod sa tong tema pag Thanksgiving, give thanks in all circumstances. Tanang ihatag ni Lord sa ato adunay purpose sa tong kinabuhi. Ang ato lang may mutang lingkon sa pagsalig sa Ginoo. Last verse kumanta. Proverbs chapter 3 verse 5 to 6. Dito na kanina verse. Proverbs chapter 3 verse 5 to 6. Mama na kita.
Panultihon chapter 3 verse 5 to 6. Ingon sa igsoon sa pulong si Ginoo, salig sa Ginoo sa bugos mong kasing-kasing. Ayaw gayud pagsalig sa imong kaalam. Hinumdumi siya sa tanan mong buhaton ug tultulan kaniya sa matarong nga dalan. Igsoon diri ibabaw sa kalibutan, daghan yung mga possibility na makasala ka o madawon ka kanuman. Ang mga tao nagbuhat og sala, ang mga tao dili nakasaligan, ang mga tao puro kaugalingon na ligyo na huna, pero sagdi lang focus na gid sa saad sa Ginoo. Maabot gid na pag naatay pag-antos kauban ang pusog sa Ginoo mga igsoon. Amen. Ato inumduman ang babag sa saad sa Ginoo. Ayon na paulipon sa kaniadto, milabay na siya. Gipasaylo pa si Ginoo, pasaylo pa rin paggulingon, pasaylo pa mga tao nakabot og sala sa imo pa. Unsa may natabok kaniadto, kalimti na to. Ang importante unsay mabuhat nimo karon. Kung na ka negatibo nga panguna-una, ato nang iampo karon igsoon nga Lord ang tangan ning mga panguna nga negatibo. Kadi og ganahan nga wa ko'y kalipay. Ibutan ko sa nung igsoon nga ayaw si tanaw sa mga maot nga makita nimo. Makita mo nimo na madunggan nimo sa kopti ang saad sa Dios. Ayaw si bagbot pasalamat sa Dios. Amen. Karon nasa igsoon tugod hatag panahon sa Ginoo nga ampo ta. Sa mubong nga panahon imong iampo ang imong kinabuhi, imong pamilya.